Hello mga langga, another vlog for the day. Sabado sa takna sa kahapono ni siya mga langga. Ni adto mi ani nga time og usamis para magpalit sa ako ang tambal. Naada mi karon dinhi sa Boulevard sa usamis mga langga. Medyo hinahinay ra ang dagan sa akong bana ni nga time kay magi-flex kung unsa kanindot dinhi nga dapit sa Malaubang Boulevard. Nindot kay ni siya dinhi panan-awon mga langga kay daplin kini og dagat. Dayon makita pod nimo ang barko didto sa unahan. So layo-layo jud siya gamay mga langga no, pero okay ra tungod kay gahinahinay mi aron makita namo ang view unsa kanindot ang palibot ni ana. Unsa kanindot sa dagat kana dayon nakita sa daplin-daplin mga langga. Adunay mga tawo nga nagbaklay-baklay din na. Aduna usab diha mga nanginhas ug naligo sa ubos sa dagat ana mga langga. Dili lang kay makita sa ako ang video kay nagsakay man mi sa motor ug wala na mi minaog. Katuday nakaglin nga bata mga langga ay sus pasaway kay to siya nga bata tungod kay nagpatunga siya ambot unsay ang plano sa kinabuhi ngano nagpatunga-tunga siya diha sa kalsada. Motong gisabatuan na mo na siya mga langga ug may padaplin ra usab siya. Hadlok kaayo na sa kalsada magdudula ang mga kabataan. Ay kabataan ulit tao na dito siya mga langga. Uy, so nindot kaayo diha mga langga mag-date-date sa inyong mga kauyaban o sa inyong asawa man o magbaklay-baklay exercise. So nindot kayo na din ha mga langga. Kung gusto mo mulaag din na, laag lang mo din na. Ug makakita mo mga dagko nga barko ug gagmay nga barko, klase-klase nga mga barko diha mga langga. Kay naay para Cebu, naay para Manila o diha mga langga o daghan na naglingkod-lingkod. Dili pa kayo daghanan nga tay mga langga kay mga alas-10 patog. Kani mga langga na nami ani sa Mr. DIY nagpalit ko og charger sa akong iPhone og kani apod siya ambot tripod. So nagpalit mi ani mga baratuhon lang gud siya mga langga kay di man ako afford ang mga mahalon. Og kani mga langga nga time na nami dinhi sa Mercury sa pagpalit sa ako nga tambal kay naamang ko gitambalan ani nga panahon mga langga og para pod sa kanana ang ako ang greeter. Og dinhi mga langga padayon asab kami sa pagsakay sa motor paingon dito sa pin shop o nagpaingon nami paingon sa pin shop niya na mga langga. So naay paliton ko na kung bana pahumot. So ninghunong nami dinha ni day nga tay mga langga nagmotor ami pag humanong palit sa pahumot sa kumbana mga langga ning anhi day mi sa Greenwich kay gigutom si ati si Inday Matet. So gigutom siya mga langga for this life para kay Matet. So nami karon sa Greenwich ug nagkaon mi ani nga time og pizza, spaghetti, nakalimot ko sa uban basta naa diha mga langga. Makita ra na ninyo mga langga ang ako ang gikaon and then nag-inom mi ana pud og kanana ang iced tea. So kami mag-inom mag iced tea o soft drinks mga langga. Basta na sa kuan amo jud ang kuan og ice. Makita ninyo diha mga langga ang ice nakabulag yun na. Oh ako din nang i-flex ang mao nga ketchup diha sa Greenwich nga parte yun na. So kinahanglan pa dayta din na magbayad og kung need ta og ketchup sa ato ang pizza mga langga no. Unlike sa Jollibee or unsa naanad buta sa Jollibee mao nang mangayo ra ta dito ketchup. So dinhi dugay nang gud may wala ka sulod dinhi nga panahon mga langga sa Greenwich bira ra kay may makakaon dinhi tungod kay lagi sa pikas man jud mi mao nang may naanad nga ay bayaran na din na nga mao nga ketchup wa may na inform. Okay ra at least 5 ra man pod basta kay mabusog lang mi kana day mga langga kung gi-flex ang ako ang tambal tungod kana nga tay mga langga sakit kay akong ulo ni ana apan wala biyahe lang gid gihapon kay lagi nami pagapaliton bisan pa labad ang ulo hala sige kaon lang para mabusog si Inday Matet. Okay lang na basta kay kaon is life yun nato na mga langga. Karon mga langga pako naman diha og kaon hala sige usap lang gyud gihapon wala pa gihapon na human og kaon pero kana mga langga dili na ko na makaon ng spaghetti mga langga kay wala man ko naibog ang spaghetti og dili pug kayo nako type ng spaghetti jud mga langga. Ako lang gyud ana diha is kanang pizza o kana ang basta unsa na diha mga langga basta unsa lang ang makita sa mata akong gana na guys. So nag-raincoat na mi kay may ulan na.
Ani mga langga, ready na gyud kay tanan mi para mo pauli sa amo ang balay kay ngit-ngit na kaayo gaulan pa gyud. So diri lang ko taman mga langga. Bye-bye ninyong tanan. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, comment and subscribe. Thank you so much. God bless all mga langga. Bye-bye.